Tatay, uy. Tita pula na. Bang napatay duwa ka to sa pilya. Dakuha na bang tawag sildo. Premium. Tournament na perfect nun ta. Dakuha na bang itong sildo. Dakuha ko mga ako yan. Arabang tao na itong premium tournament. Awal, perfect naman ta. Wala na bang tatay, uy. Kamaon tada mo sa buti bang natin doon sa bilyar ka tuwa. Sa kaya eh. Nangyayari nga asa na to. Tuwa na nga tuwa o. At sige lang sandig-sandig ka ho. At ay haya. Pagkita ako lang kabasin dyan nagsandig-sandig. Haya. Sayang. Isang taon. At nilukoy sa itang mayong anak. Sa taon. Ano nga po si Jawa ma. Kaya, uy. Abo, nagkuhan pa nga ako. Siga. Sandig-sandig lang ito, ah. Pag ako, nangahoy. Siga na sandig-sandig. Perfect na nunta sa... Kuhan, higapas na nga ito, ah. Batal na kaya, uy. Akadya, uy. Kung yan yung mga siga nagsandig. May puros yung tataya. Isang taon tataya ito, ah, oh. Ito itong bata, isugo ng pangahoy. Nagbagulbul man ako. Kinaka ko na siya duwa. Ang klase ng duwa na hindi apilan ng bata nga. Gamay maglawas. Baksidor? Gusti, pwede. Yubak-hubak naman ganyan itong bata. Yun sa bula. Jackstone, gorogi. Duwaan ng bata, gorogi. Pero magkabayot to, goro itong bata. Sige, bagulbol dito. Ang ino nga pangahoy, wa may sugnod. Nabi mong bahay nga. Sus! Atop! Krapal ra! Oh, nabablima ko ng bata kay badlungon ka to. Sakay, saktong pamagi, no? Pasko na. Human lang Pasko. Sus! Di ka. Sudan-sudan. Tuma. Obsi kahoy. Karoy. Tuog na naman siguro taan eh. Sus, may tagatugan. Sina naman. Ang tagmahuman na itong pangahoy kay Dung Agoban. Kalbasa. Tubig. Biskit. Kumba. Utok. Kakantog na po ito. Hala po ito siya, uy. Napay mong bahay nga. Pati pa itawan human. Kapal na yung itaw na to po. Saan tao ng baya, uy. Dako na bagtiyan. Sige katog. Yus. Atan tayo. Saan tao niyo. Dako na nga ako'y si Jack. Sandig-sandig na awa karon na to. Gabo to. Ay mo ratog na ang nag-anong nga lawa. Naong daanan to. Oh. Sandig-sandig lang. Nawa na lang nakabot na to. Gabo to. Okay naman po ni Igor na makadung agog. Luto o. Mausay dung agog. Ano yan? Oras niya. Sakto rin ko. Tila ba? Para makabalik ko atos bilyaran kay dakuar mag-premium. Kurpit ko, di ko masugot sa nagka-premium, oy. Saya sa 100 na ho. Nakuan na ba ito na ho? Binayot ato sa kuan. Ginagawa mo. Bungkod. Da. Si Pinta gihatag na naman kay luoy ko sa bagay. 100 na naman. Matar, oy. Yang nga to, oy. Kapoy, naman tawag kong sakjod nga to. Diba
Ubak na mo sumakjud atong bayuta. Para na may 100. Entre. Tapos. Awa. Apa? Mau ka lagi. Wakan kaya ka. Sigitan juga na mo. Matug karon. Ay tabgatar ba? Pugiya pa rin kinabuhiya oy. What? Mahan si Jamon tay. Dapat trabaho ako bata bangko. Pugiya oy. Gata oy. Dapat sa nila diri nga. Ipaita. Semuk-semuk. Pag ako na naman. Sus. Ita na mahana oy. Ay, ako gata ba dyan di oy. Gata oy. Ita dulu. Ita na dulu. Letog dulu. Ada tuon. Atan dako oy. Hoy! Mata na diha. Sami taong ka oy. Dako nagabas diri ikaw. Sus. Ita po ni mo oy. Ay, nak, mayo kay nana ka. Sami taong ka oy. Nagda ako ng trabaho dire. Pero nga nagkabas niya kay kapoy ko. Ikan para ba ko ng nangasay. Ikaw kay kaon. Banga di kay ng pagkabata. Kay ako. Permanenteng busog na eh. Sige, dahil paspasin nagkabas niya. Kay magdung ako kalabasa. Kay kalabasa na lamang diri ang imong kanaon. Taro nga gabas, paspas eh. Itawa na nawag. Ulo lang mag-imo. Isa alam mo ko, murag. Karang, ako ray. Kuan, way kaong, lagi kaong ka kanunay. Busog kayo mo kanunay na yung tiyo. Busog ka manawag. Kaong ka, oy. Mura, alam mo kag, baboy yan ah. Sabi na, boy naman ang imo. Nisda naman ang imo. Nagabas, sige ikaw nagkaon. Sa kasi nang dungagat, kalabasa. Laban. Mabusog, di ko ng kalabasa. Madungad din ang kalabasa. Saan taong kang mahana ka? Magkay klaro. Pagtarong naman di ako gabas kay mulakaw pa ko ron. Ito na po ko rin pista dito. Siyempre, kanisi. Fernando po. Di, yun niya magpalupig kayo. Tiyan pala ni mo. Busog na po ron. Tiwasala man diya kay inigabot na ko, magda ako greenhouse. Di ka magbahay, kay kaning kalabasa. Litso na ninig uli. So, tarong nga ha, kay malakaw na ko. Sige to, alam masimutian. Halang bubuto. Basta, naguli ni mo. Ayaw, dyan lamang kalimti, kay puto ni mo, oh. Kaning imong litson. So, lakaw na, kay kaning imong anak nga. Guwapo pa ni mo. Kamay na magtiyan. Wala man yung liwat. Liwat pa ni mas buraho pa ni mo. Lagaw na! Magdali! Kay! Buhat pa ni mo. Uman na ni nag-abot ni mo ng kahoy. Karoon, dali. Sige, ako rin bahala ni mo. Kay, sigurado nga mamuto po ka. Adto na ko. Kita mo na kung ikaw. Kailan lang dito nga mapaobsa nun. Kaya nag-abot sa kanang tako na ta. Sus! Madato na ta. In the future.